Guys, matsong adlaw na tang tanan. Dami sa Cebuana. Cebuana ti nagkuha na mismo ipada. Salamat kazo nito tanan ti. Thank you so much. That's all. Si Jo, ti Christy, ti Venus, ti Annie. Salamat kazo nito ti. Thank you. Sindong ihatag nga pang birthday na hati. Salamat kazo. Yan namin Cebuana nagkuha. Salamat kazo ti. God bless. Amping mo kanunay di hati. Muna ilang mga available nga kuan sendan Western Union, MoneyGram, Remitly, Transfast, Metrobank, Zoom, PayPal, Rhea, BDO sa panang uban diha daghan guys. Te nakuha na nahagin sung ipada. Salamat ka Ajo. Yan ate. Thank you so much ka Ajo ni Zote. Sabi dahil sa agribit kay mapalit sa amis kanang naay tambal ni Budig magsisilin kaya na ay nasamad sa izahang didi pinaakan siguro tos dakang kuan kanang na ay dakang langaw maka na anam kabok nung magsisilin yung tag-utong hapon dahil dyan yun 25 nga ni may magipalit nga magsisilin parang Budig kay na nasamad sa izahang didi pinaakan nung dakang kuan langaw. Dahil na nakapalit na may tambal ni Budig. First izahang samad. Sa moto na may mapalit may o net para di makalaag sila sa Budig. Ang mga kulungon sila sa net. Kaya puhon pa man sila na mga masuyod at tos nang na ay kulungan inig maluta sila. Daw pa man sila maluta silang mama. Pinahanglan pa man sila makadidi. Mananglag na ron. Palit sa may net. Salamat ka Jote. Mananglag na to sa balay karon. Naglaag na kung sila nangita na to so kadunon ilang mga pangkuanan ang kamuti o pipino pati mga punuan sa batong ilang apang sukayon ba nag-practice na maguna sila panukay palit sa magnet. Salamat ka Zote. So diyan na mani agnet nga mong gamitin para di kalaya sila sa Budik kung mga laagan ka azo motos ang mga kamutihan ano naman to na magilaag na lagi. Oh. Ah, 12 kataas. Taga no? 30. 30 ka metros. 30 meters mangkuanan para di na ka ikyas la Budik. Na ka metros yas. 16. Eh. Metros ng Elias. Okay, bigas na tayo. Ada na agnet, sa apilan pa na maog PC nga katong gagmay para sa ibabaw. Yan ate. Salamat ka Jote, Christine. Pilan pa na magingari ka namin gamitan. Magsuong na kumah. Musuong ka na. Nas kim-kim naman ko na yung mga kulungon dari, di na mga budikdik. Yung na magkulong sa mga budikdik, umalutas na sila. Kulungan na po ninamos mga manok. Tang itujak sa bahay. Kulungon na tas kimer, hindi ka ikyas. Ang laag. Ako. Diyan na 30 ka metros. Magsuong na ko. 30 meters. Ate. Kapila na magpisi para sa kuan nga nahihukot bitaw na sa ibabaw. Arong kuan siya. 35 ka meters. 35 meters. Sa lobrada na. Arong arsa siya. Okay. Okay. So, palit na magpisi para ikuan. I want to say. Tam to 120. Kuha na, nabayran na namo, te. Salamat ka, Ajo. Thanks, Yas. Okay, sa trabili na ha. Nanay PC o net para ni Budik. Dana Miss Bay, nauli na mi. Nakuha na natin. Again, song gipada para sa ang birthday. Salamat ka, Ajo. O, di na po, nakapalit na po miti. Te Christine sa mga ang kanang kuan. Yeah. Para mag-ikuan ni Budik kani mali sa agnet sa kani kuan na PC kaya arong matudot na sidya
Daghan ka salamat ninyong tanan te. Thank you so much. Dadate, nagipahatag ni ate para ni nanay. Thank you kazo te. Ara ni hatod ni nanay unsa te, pero manghuwa sa mi una og butong. Wala sa mahagbang re. Hala may sedar sang ko. Ta. Manghuwa sa mi una og butong kay manggamiton may among kontong nit ni budik. So bantan niyo guys, mga kanin ko og butong. Manghuwa sa mi butong karidyo. Thank you so much kazo te. So ato mi dato manghuwa og butong. Kaya na may daghang butong na tong yuyo nga kanang gagmay bitaw kasi sa guys. Di pa tong butong nga dagko kay di man ta kadaog datong pasaan. Sunod ni taon pag mga gagmayng tukoy. Tapos kibo-kibo uban-uban. Laga matoy dali, sunod. Lagi masunod naman sila. Di aman ni taon ni gaban-uban ang dakang nila lang. Dali ngari, dali. Kibo. Kauna. Hinay. Tapos, sunod-sunod sintang papagabril. So guys, nagka-cute ha? Parang kahimus ka. Hala pa ni sunod agtukoy ni mo. Ginoo ko tanawa ma. Wa unsa tukbon sa na dihaghaw. Dali nga dali. Dali kibo. Tanawa kagas-gas ang game agamay. Dali ka mating. Dali. Sino? Sunod ni tawag ang mga alaga. Ang dagka ra babuyag. Alam dari guys, mga humig butong nga gagmay kay may amang kuan datong mga net, amay amang ikuan dos net bahi tukod. Karong mabarag nat ko sa kan dari kanding buyag. Ha kanding dagka ra babuyag. Gagmatoy, gako, kujog. Na, lantan gani mughaw. Tapos kibuloy. Hanak ka kanding dari. Daday sa pa, ma. Tanawa ra ganing gagmay mga tukoy. Mamuli na ko. Siga matoy o siga mating. Pares papagabril nagkuan sa kabaw. Isang gisaka. Ma, mamuli na ko. Gusto. Nagdila man na sila. Naghanag kanding na. Halagatang ngi. Si. Nati. Kato. Ay, dagan-dagan sunod siyang mama. Nga day daghan na maglugway og kanding, guys. So nga mo, sunod na sila nimo pa. Wala bibuha ka sa mga kanding. Uy, isa na mga kanding nga pa, mga Bombay. Mga Bombay. Na guys, daghan na kandingan. Sig tubag-tubag sila. Nagbutas unta kagab. Namay atang butas dito. Nangazo mi yoyo romi guys dari silang butong nga gagmay. Awak kimi. Sudah. Guys. Bukan mana? Oh, kaduhan katuluhon. Kaduha. Ay, sakto na. Mapila ka kabuok. Pwede rin magkunot siguro kahoy yung uban. Okay, sige. Nga naman ay lantaw man ka na to. Gamatoy. Lili man kay ikaw bantay sa mga kanding. Ha? Kasi ka maumutan og mga ingani. Kanang na ingani yung mga treasure. Ingani pa guys na yung mga treasure. Ingan man sila og na ako ng mga ingani. Mga treasure ko nun abaw pod. Yung mga ingani ba? Bato-bato. Dito spikas ka naman pa yung mga bato. Ambot og tinagad ba pod kimi. Daratan sa ni mananap liha. Kanding nga Bombay guys to. Laki. Bombay. Bombay nga kanding. Ana guys, ko nakabuok ang nakuha papagabril tulo. So dararami sa ibabaw gipahuwat ni Jack kay simbako sa kunong na mananap. Batanggaraon guys ano. Batanggaraon, chikini. Tukon. Kajang nagpukuy isanggi. Gunit-gunitan. Chukoy. Maraman ang atang mga kuan. Katong ida yung isa. Guard. Katong isa di ay. Hay isa. Katong isa kay Iro. Asang iro ah. Katong isa ba? Nga? Iro. Si kuan, kibuloy haraman. Hindi. Katong gamay
Tapos gamato ito ah. Sunod ni Papa. Kasab anak. Sakto na siguro ni Pa. Ya. Okay, so arrange na guys. Ano pa dayon? Madara to na. Pila to ko buok, duha? Okay, so then na guys. Kakuha na may gagmay nga butong para sa among itukod sa net. Kata na. So kato ahuad ka buok. Una na mas. Di ako rida. Ako rida na. Kareha guys karing kuan hang pangujuron. Nagkapabagabaril kadto. Sana pa. Ta. Hala, kana kay uwan na, lakaw na day kani uwan na. Kim. Nilong sa mina guys kani uwan. Dali ka dali. Silong. Naray silong na. Ang pangbansang kuan di ay. Di ni pambansang kuan pandong guys kay anahaw man to pangbansang dahon. Enjoy ka jug bajing gamay eh. Anjo man sang maligo ko no, nahala ligo. Ang kami dare na nilong mi. Yes, pagkabril kay pugnaw. Talingan ka ba na? Ay lihat dia kan arabe talinggam. Unda na, anto, ulan na anto. Enjoy ka jud sa nagpauwan. Pugnaw mo? Niloko ag mga kuan, gagmayng tukoy. Tabnas ngi pag sila pang nabsab sa kuan uy. Kanang buwak kagab. Ayo dala ka ni lubi. Linga diri. Gakujug-kujug ra bentaw ni silang duha. Unsa ganiha pag uli na mga guys dito na may ladyo ag sila dito pa manes puno ang saging na ngatog. Giapa siya po niya dito sila nangatog pa man di ay ginoo ko. Mga bataan ni. Tuman sa gamitan na sa ibabaw. Okay. So mga guys ama nang itaod ni kaning net. Yan ate. Itaod na ni na maugma te. Salamat ka Jote Christine. Di nakaikyas ang mga budikdik. Namati. Sangkot, nukot, alukot. Pukot, unit. Sa net ug sa kana PC. Thank you so much Kajote. Baboy na baboy, manok pa to. Oh, ini kumanda na manok na payatang labten. Magamit ka dyan na mati. Maka, igo ba ni Danis Bahay itajak? Kano ni nakagawas ng mga tukoy? Baru magahari mo sa ko. Kaya tanang itajak ka na sa bahay, ano ni magawas ang mga tukoy? Ito. Padunon sa ni si Ja. Mama na si Ja ibutangan nas ibabaw sa hanas net arong kuan. Di si Ja mo kuan ba? Mulujot. So nginaan si Ja puro ma. Agbarag na or pwede dahil pikas-pikas man ano. Pikas-pikas. Okay, so yung naan si Ja. Isod si Ja na baka ng PC. Kaya rong, di siya malujot no. Na may PC nga gamay. Pwede na nag-ambot. Na may PC. Kaba na diha. Pwede siguro na ipang pukot gab. Pwede. Pwede na ipukot o isda. Ang dagdag isda. Pwede na ipamukot guys. Toy, napukot na ako na. Okay, so na guys. Naman na? Naman na gajud. Og pamutang. Yung simbol ni Papa Gabriel. Kaya ama na ni ipang ama na ni taod og mga adlaw. Salamat ka Jote. Di na gajud kalaya sila sa budik. Dati, na mas nanay te. Mismo ato ko sa bahay. Nilaag mandari. Nagi mong gipahatag te para ni mother. Salamat ka Jote. Walay pa Diyos nanay dani. Mother. Sa mani. Pinaskuhan. Salamat. Kati Jo na nagi ka ni te Jo. Salamat, Ma'am Jo. Wala ko magdahom. Ako magdahom. Nanay pangpalit og sila. Silas nanay si tatay. Thank you so Lagi. much. Dahang gikumigdahan si Inday. Ay, hilak. Mapay pag matang kim-kim. Ang gikumigdahan niya. Salamat, Ma'am Jo. Thank you so much. Ay, mula bayron. Tanang utan-utan tan mi kamunggay. Lagi marami amang kanunay ko andarite. Utan, Diba? buwad. Pwede masira ng paut-put buwan de sabon. Very good. Butangan lang po anay. Kanang Gula gulay. kay na may grasya gihatag. Salamat, Ma'am Jo. Kapalit ng labas.
Daghan ka dyan salamat eh. Lipay ka dyan nanay. Salamat rin, Gracia. Mapamaya mo pagkuhan. Gikan mi nang huwa ubutong. Kaya para dito sa mga kulungan sa mga budik. Da mo aton tako ilas nanay. Patagak sa na Lagi nang mag-uwan. laili ko kayo. Tabangan na itong biyo na itong lagang na kadun nga, budik-dik. Yan, naman naman na mga agkuhan. Uy, da may una man namang napukot. Tiya, tanawa. Unang napukot. Ang mga gagmatoy. Sila gamantoy, yung sigamatoy. Tanawin day, agi mo mga tukoy. Lipay si Madarte. Salamat ka, Adjo. Salamat kita day, Gracia. Ang hinatan mo, Ma'am Jo. Daghan ka dyan salamat, Lipay si Mother Earth. Thank you so much ka, Jo, te, Jo. Daghan ka dyan salamat, Nanay pang palit silas nanay og sila. Pandong bunga na lindahaw. Pasalamat po ko ni Wanay. Kaya arong kuan. Ang mga tanong ba na mo sa garden, guys. Madyo nang mabisbisan. Kaya ba nga ba sa ini kabuntag, magkaos. Dadyo. Dahil natin nahatag na ng nanay. Daghan ka dyan salamat, Jo. Sa imong gi-share nga blessings. God bless. Ug amping mo kanunay dihate. Amping mo. Daghan pong salamat sa inyong gihatag nga pang birthday na rin salamat ka Jo te. Daghan ka dyan salamat. God bless. Ug amping mo kanunay dihate. We love you. Ate Christine, Ate Jo, Ate Venus, Ate Annie, thank you so much. Kadyo ninyong tanante. Love you all. Dagamang batang ba, di mo pa'y pagbakod. Hilak, mo pa'y pagbakod. Nagdamgo man kuno sa may imong damgo, bi. Di madyo imong damgo. Naghilak man. Nagdamgo na tayo.